Ang nagunang food supplement sa tibok Pilipinas karon magatanyag niining pinasahing tulumanon. Mga kapanyawan, aniya na karon kining atong gihulat nga tulumanon nga makuha ang impormasyon, giya ug makapahugyaw pa sa imong gibati. Aniya na karon ang hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing. Ang tigama ug tigapunapod sa mga SED marketing products sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen and Luyang Dilaw, SED Panyawan Garlic Capsule with Garlic and Banaba, SED Cogon Herbal Capsule, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soap, ang SED Celebrity Beauty Soap with Glutathione, ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Ug karon aniya na ang atong hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan. Mga kaigsunan, welcome na po sa atong pagpaganuguban diristong pinakapaborito ka hugyawan. Ang ato ang hugyawan sa SED Panyawan. Sa atong mga kaigsunan diha wa pa makasulay sa atong mga produktong herbal. Di ba na kanunay mga higalang igsoon nga kining atong mga produkto 100% herbal, why side effects, why overdose, total healing ang ihatag, dili temporary relief. Ang ato ang mga produkto mga higalang igsoon napamatudan gayud nga dunay pagtabang sa atong mga kalawasan. Kato mga wala pa nakasulay sa atong mga produkto, may pang muadto ka karon sa imuhang pinakalabing paborito nga butika ug pangitaa ang mga produktong ginama sa SED Marketing. Kaya ang mga produkto sa SED Marketing mga higalang igsoon napamatudan gayud kini siya nga dunay pagtabang sa atong mga kalawasan. 100% herbal, why side effects kini mga higalang igsoon, walay overdose. Ang ato ang tuyog tumong mga mao lamang ang paghatag og insaktong pag-alim sa imong mga balatian ug ang paghatag kanimo og depensa. Bisan pag wala kay gibati mga higalang igsoon, maayo gyapon kayo tumaron kini nga atong mga produkto gumikan kay labaw pa kini sa mga multivitamins nga imong usual nga makita or baka mapalit. Kini gumikan kay kani siya all natural mga higalang igsoon. Dili kani siya chemically enhanced unlike sa mga atong mapalit nga mga multivitamins no nga aduna gyud pagsagol sa mga chemical. Gumikan kay gusto nila nga mas hinanaling mabati layon nimo ang effect sa mao nga mga multivitamins. Kani nga tuwa mga higalang igsoon mas makatabang kini siya. Gumikan kay purely herbal kani mga higalang igsoon. Dili lamang sa Asia kundi almost all over the world. Ginatumar gayud ginaangkon ang hinanaling kaayuhan nga hatod sa panyawan nga tanom. Kining panyawan nga tanom mga higalang igsoon maayo kini alang sa katong mga kaigsunan natong adunay mga problema sila mga panglawas. And of course maayo pud kini siya nga muhatag og depensa. Kining mapait nga sangkap sa panyawan. Ano bitong ginaingon nila mga higalang igsoon nga pait pas panyawan. Tinuod ka na mga higalang igsoon oy. Ang panyawan pait gyud kini siya, no? Mas pait pa ni siya kaysa sa imong uyab. Mo na ginaingon mga higalang igsoon nga kining atong panyawan pait gyud kini siya nga herbal. Kini gumikan kay kaning mapait mga higalang igsoon, mao kani siya kulang sa atong kalawasan. Kasi Pilipino, kita mga higalang igsoon, mahiligon kita sa mga matamison o baka mga maparat nga mga klase sa mga pagkaon. Hinungdan ka na nganong kita dunay mga klase-klaseng mga balatian. Ang uban maigo og problema sa kidney. Ang uban pud mga higalang igsoon adunay problema susama pananglitan sa pag-angkon sa pagsaka sa sugar level. Kini gumikan kay isip Pilipino, they're only usual yun nga ginakaon gyud nato. If it's sweet, it's too sweet. If it's salty, it's very salty, no? Muna giningon nato mga higalang igsoon kung kita mahiligon kita mukaon og bulad buntag udto og gabi. Parisan dayon sa atong bugnaw nga soft drinks, no? Ang resulta na mga higalang igsoon adunay imbalance nga mahitabo sa nutrients nga imong makuha pinagi sa imong gipangkaon. And of course, ang sobrang sodium or kaning ginatawag natong sobrang asin, no, makahatag ng problema sa ato ang kalawasan tungod kay kung sobra kayo ang asin, kaning atong kidney, ang trabaho man niini mag-filter og sodium sa atong lawas, mag-filter sa atong mga ginakaon, dili niya ma-share sa tibok natong kalawasan para mahitabo kini siyang nutrient. Ang tendency is ipagawas kini niya. Munang kanang imong ihi parat kay na. Diyan mo makita mga higalang igsoon ang function sa imong kidney. Nga inig pangihi nimo natural gyud nga siya nga parat gumikan kay mao kana siya ang sodium nga sobra sa imong lawas. Apan mga higalang igsoon tungod kay sobra man kayo ang asin sa imong lawas, ang uban ini mga higalang igsoon magtipon og kini siya sa imong kidneys, dili kini siya makagawas. No, diha na dayon magsugod ang problema kay makaangkon na dayon kag problema sa imuha sad nga ginatawag natong kidneys. Diha na dayon magsugod ang ginatawag natong kidney stones. Kung ikaw dunay kidney stones mga higalang igsoon, delikado kayo nga daghang mga problema ang mahimong masampot kanimo.
Tungod kay kung pananglitan simba ko, moabot ang insaktong panahon, no? Mo palyar ka ng imong kidney, di naging siya maka-functions kay aside sa napuno siya bato, sobra na kayo ang iyang kahago, dili na niya magamit, dili niya na matrabaho ang iyang trabaho. Ang tendency na niya, una na siya og kaluya, una na siya kamatay. Pag inanalagal ang sitwasyon, aduna na din kay dakong problema sa imong kalawasan. Mo nang magkinahanglan na din kag machine para mag-filter sa imong mga dugo. Diha na dayon maabot ang mga ginatawag natong dialysis, no? Kaning dialysis machine mga igaligsoon, moro kini siyang dako nga klase nga kidney. Nga kanang imong dugo sa imong lawas mga igaligsoon, nga supposedly dapat si kidney may mo trabaho sa paglimpyo niya na. Si dialysis machine na dayon, no? Gikan sa imong lawas, suyupon sa machine ang imong dugo, i-filter to siya, limpyuhan, and then ibalik sa imuha. Matud pa nila mga igaligsoon, ang pagsuyop sa dugo sa kining atong ginatawag nga dialysis machine, okay lang. Mura kag napaakag langaw, alamok, and then medyo makahatag og sensation, medyo adunay pagpanakit tungod sa dagom o sa pagsuyop sa kaning ginatawag nato nga atong dugo. Ang problema, ang usual gid nga ginareklamo sa tanan kining yung pagbalik sa dugo. Kay diha na dayon ka mobati og sobrang pagkaluya, ang uban ganina halos dili na gali makabakod, no, tungod sa sobrang kakapoy sa lawas tungod sa pagbalik sa dugo. Gumikan kay gi-filter kani siya sa machine. Munang ginaingon nga mga igaligsoon, maayo kayo nga ampingan nato kaning atong kalawasan tungod kay kung kita aduna kitay pagpangabuso sa atong mga lawas, delikado kayo mga igaligsoon nga makasinati na hinuon kita og mas dagko pang problema. Muna ginaingon mga igaligsoon nga ampingi ka na imong lawas gamit ang mga produktong makatabang gayud. Aduna kitay Sad Panyawan Plus nga adunay gahom sa mangosteen ug usab sa luyang dilaw. Aduna pud kitay Sad Panyawan Garlic Capsule nga adunay gahom sa ahos ug usab sa banaba. And of course kaning atong Sad Cogon Herbal Capsule. Ang kapsula nga adunay gahom sa cogon grass. Mao kini ang mga kapsula mga igaligsoon nga dili ka mabalaka. Basig mo kaingon ka nga kadang basig inig tumar na ko aning mga kapsula madaot na hinuog samot kaning akong kidney, no. Kini siya herbal, kini siya nga pagsulod sa imong lawas mga igaligsoon, automatically mahilis katong caplet or katong capsule, and then ang sulod niya to dili ra kay na siya ma-absorb sa imong lawas. Diretso gina siya mga igaligsoon nga pagsulod sa imong lawas mga igaligsoon, ma-absorb na sa imong kalawasan ng kayuhan sa pait nga panyawan. Mo na ginaingon mga igaligsoon kung kanunayon lang yun kini nimo nga pagtumar, magpili lamang ka sa unsa nga tulo ka mga klase sa mga kapsulang mas makatabang kanimo, no? Either kanibang panyawan nga red label nga adunay gahom sa mangosteen, luyang dilaw ug panyawan, or kaning green label nga adunay gahom sa ahos, banaba ug panyawan. And ang atong ikatulo mga igaligsoon kini atong adunay brown label, ang kapsula nga brown nga adunay gahom sa cogon grass, no, ang sagbot nga cogon nga mirakulo nga mutabang sa pag-alim sa mga nagkadayang mga klase sa mga balatian. Aduna pud kini siya banaba ug usab panyawan. Mao kini ang mga klase sa mga pagkakombinasyon sa mga nindot nga mga klase sa mga produkto. Gumikan kay gusto namo nga fully concentrated ug natural gyud ang imuhang makuha, no, ang ma-absorb sa imong lawas. Anyway, mga igaligsoon karong taon-taon ato na pong pabuton kaning atong gihulat nga segment sa atong hugyawan sa Sad Panyawan. Ang ato ang knowledge power kauban si Sir John. At ang karon na taon-taon mga igaligsoon, gumikan kay gusto mi nga makakat-o na sad ka ug panibag-o na pong kahibalo. Mo nang pagahulman ko na pud kanang imong dalunggan kay pagabubuan ko na og impormasyon kaalam mo kahibalo hatod ka nato sa Sad Marketing. Sa mga drugstore atong mapalit, paboritong haplas ang Sidliniment. Haplas nga di kalidad o kasaligan, Sidliniment giilangan number 1. Epektibong haplas ang Sidliniment sa sakit sa ulo, pamaol o arthritis, sa sakit sa tiyan, katul-katul sa parit, ikangkang ang lamok sa Sidliniment. Sidliniment, gigama sa Sid Pharma.
Maayong balita sa atong mga online users. Nasayod ba ka nga pwede na kang mupalit og SED Panyawan products pinaagi sa online app nga Shopee? Tinuod ka na. Mamahimo na kang makapalit sa mga SED Panyawan products. Pangitaan lang sa Shopee ang SED Marketing/Seed Pharma aron makapalit kag SED Panyawan. Sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Liniment Oil ug SED Kogon Herbal Capsule. Kaya salamat Shopee. May SED Panyawan na ta. Ang hugyawan sa panyawan sa SED Marketing. Karon, magahatag kaninyo nining dugang pagpalapad sa atong kahibalo ug dugang pagpasabot sa mga angayan natong mahibaluan mahitungod sa mas maayong panglawas. Aniya na karon ang Knowledge Power. Knowledge Power. Uban si Sir John. Usa ka segment sa atong hugyawan sa panyawan. Kauban ang atong higala sa kahanginan nga adunay taas ka kasinatian sa serbisyong medikal ug ang pagtabang sa katawhan alang sa mas maayong panglawas. Ug usa ka higala nga adunay maayong kausa sa kinatibuk-ang kahimtang sa panglawas sa katawhan. Mao kining nahimugso kining Knowledge Power. Knowledge Power. Uban si Sir John. Ug karon aniya na ang atong health expert. Mga ikalagigson, may ngadlaw kaninyong tanan ug welcome na usab nining atong tulumanon karon sa hugyawan sa SED Panyawan. Mao kini atong segment nga diin makakaton kamo og mga kahibalo kaalam og mga ginagmayng mga pamaagi aron kanang imong lawas atong malikay sa mga balatian. Kauban na pud gyapon nato si Sir John nga magahubad karon sa atong mga klase-klaseng mga balatian nga angayan natong tagaag pagtagad kay karong mga panahon na mga higalang igsoon delikado jud kaayo nga magakumpiyansa no. Ilabi na kining ginatawag nato nga mga lifestyle diseases. But anyways, before anything else, ato sang dawaton kining atong special nga kauban nga magahubad sa ato ang mga balatian nga magahatag og information kanato. Sir John, maayong adlaw kanimo. May adlaw kanimo Sir Rick no sa tanan nato mga tigpaminaw. Kumusta ka mo tanan? Sa atong mga listeners and viewers karon mga higalang igsoon kining atong Knowledge Power pinasahing segment sa ato ang hugyawan sa SED Panyawan gimugna na mo kini aron aduna kamoy pagkat-on sa mga klase-klaseng mga balatian and paningkamutan na mga mahubad kini nga mga klase nga mga balatian aron ikaw mas makaangkon pa og dugang kahibalo. Bueno karong adlaw mga Sir John, ang atong pagaisgutan kining matang sa usa sa mga usual gyud nga ginabati nining mga kaigsuonan natong mahiligon sa mga ilimnong makahubog kaning ginatawag natong mga alak or baka beer no kay even though dili man gyud usual nga ang usa ka tawo mabiktima niini pero tungod kay naay mga tawo nga kanunay na lang gyud og inom og kanang mga alkoholikong ilimnon katong mga hard pag gyud nakoy mga kaila sa bukid nga part gani nga early morning pa lang gani no ang ilahang murag gihimong kape mo nang ilimnong makahubog which is basically nga I really thought nga basig makahatag og problema sa ila ba. And then later on I found out nga yes tinuod gyud ay nga adunay pagkubol ang ilahang atay kon ang ilahang liver. Tinuod ba kini Sir John nga kining mga ilimnong makahubog usa kani ka factor nga makadaot sa ato ang mga atay? Oo, definitely no Sir Rick no. Tungod kay ang kaning mga ilimnong makahubog no is chemical man gud ni siya no puro ning alcohol no. Actually dili ni siya natural na atong ginainom o atong ginatake. So kining mga chemicals no na atong gina-introduce sa atong lawas no maka-apekto gyud ni siya dito dili lang sa ato ang uban pang mga organo sa atong lawas no hilabi na nagyud dinhi sa ato ang atay. Kay tungod kining atay man gud nato no is mo ni ato ang naga-detoxify o naga-filter sa toxins sa ato ang lawas no sa tanan atong ginakaon, gina-intake, gina-consume. So basically kung inom ta no og kining mga chemical no na dili natural sa atong lawas no maliban sa tubig na kinahanglan nato dako kayo ang mahimong damage ni ana din sa ato ang atay tungod kay dili lang sa ma-impede no ang iyang task no o kaniyang function syempre ginadaot niya cellularly no so meaning dito gid mismo sa cellular gid no dili lang siya tong the macro scale so cellular gid ang iyang damage o destruction sa kining ginatawag nato na mga alcoholic beverages. So dili lang ko makasabot no nganong ang usa ka individual no o kadaghanan sa tuwa bisan ako namang toy mga barkada no nga nahilig gid sila ni ining ginatawag nato nga bisyo sa inom. Tama po mong ginaingon no nga ako dugdugay ko sa pag-serve sa community no
ubay-ubay sab ka mga households no na nay problema sa ginatawag natong alcoholism. Bisan gani sa buntag, katong giningon mo gani pamahaw pa lang inom na og kanang tanduay no. Ang kuan ba ang hard yun ang tirada. So karon no is mahimo man gud nato siyang escape no. Ang kung matud pa sa uban no nga mahimo na tong escape din na sa mga problema nato o unsa pa ba mas palantip sa hunahuna kung nabatay mga desisyonanan no o mga problema apan di nato makita tong long term na damage din na sa ato ang atay tungod kay syempre nagatigulang ta no nagatigulang sa mga ato ang mga atong organs. So once nga nagatigulang atong mga organs dili na siya same atong bata pa ta nga kaya pa kay niya i-detoxify, kaya kay niya i-filter, kaya niya tanan. And once na moabot ta sa mga around the 40s, 50s, 60s no once nga dili na ganit ang makaya sa ato ang atay no ang kaning pag-filter niini nga mga chemicals sa atong lawas, dali lang kay siya mag-fail no. And mo na ang lisod kayo Sir Rick no tungod kay pag once mag-fail ang atong atay mukubol na ganit ni siya, mugahi no, di na siya tong kita na to na elastic nindot na makita man nato na ng atay sa baboy di ba nga nang nindot pula ana ang color. Once nga na-damage siya gani ang atong atay, naku na kay na siya epekto dito sa to ang overall nga panglawas. So pwede tang makasinati og pagsalimuang tungod kay di na pod gina-metabolize no ang protein, pwede tang mudako ang atong tiyan no tungod sa liver problem no nga ginatawag nato na fatty liver. Pwede pod nga magmanas no kung kaning marag kaning paghupong no kaning mostly sa to mga nagasinati sa mga ginatawag na to nga liver cirrhosis, hepatitis, problem sa liver cancer no. Hindi siya ng mga problem sa atay nato no is nagyo na siya presentation sa dili lang sa pagyelo natong paghupong, pagdako sa tiyan, pagdako sa tiil tungod kay napugnan tong ato ang portal vein din na. So ang mga damages sa atong heart din na no mo na ang mahimong minungdan, may mo nang mahimong may tabong mga kakulian kung once nga ipadayon nato kining ato mga bad practices. Munay ginaingon nga maayo gayud nga angayang ampingan kining atong mga atay kung magbisyo manggalita munay ginaingon lagi nila nga drink moderately dili kay drink moderatso no. Inig mo drink manggali ka medyo kanang kontrolado lang, and at the same time siguro mas maayo pod nga kanunay kitang inom og tubig pod kay kaning tubig importante man kini nga mo tabang sa paghinlo kaning atong atay mga higala igsoon usa kani ka generous nga parte nga organ sa atong lawas no. Kay matud pa sa siyensya within 24 hours sulod lamang sa 24 oras na siya capacity nga mag-ilis sa mga selyo ng mga nangadaot ug hulipan kini niya og mga bag-o. Ingon ana siya ka nindot nga klase nga organ. But then mo lagi na kung pananglitan kining atong organ nga atay kanunay kini siyang babad sa mga ilimnong makahubog which is basically nga makahatag og pagkadaot niya posible siyang mukubol og makaangko na hinuon kitag mga balatian. Dili lamang mga alkoholikong ilimnon ang mga hinungdan nganong ang usa ka tawo adunay liver disease no. Aduna pa may mga lain-laing mga klase sa mga problema and si Sir John mas makahatag kanato og dugang impormasyon niana. Sir John? So kinahanglan no katong ubang pa mga balatian no mahitungod sa like example mga infection like hepatitis no kana lisod kay nato ng tubagon tungod kay kinahanglan nga ubay-ubay sab ka mga pamaaging medikal no ang kinahanglan nga buhaton ni ana no. Apan sa katong ginatawag nato ng mga lifestyle induced no ng mga wrong lifestyle induced no ng mga sakit sama sa liver cirrhosis, kining first na stage kining ginatawag nato nga fatty liver no kinahanglan din nato ni siya nga mapokusan, kinahanglan nato nga bisan sa atong balay no kaya nato ni siyang tubagon. So once nga napata sa ginatawag nato na fatty liver no kaya nato na siyang i-reverse pinaagi sa pang healthy lifestyle nindot nga pagkaon no. Iwasan nato tong makahubog ng mga ilimnon, sobrang tambok, and then exercise. And then syempre no di na to ukulaton pa na moabot sa ginatawag natong liver cirrhosis o kaning pagpanggahi no pagpubol sa atong atay tungod kay kaning nga sitwasyon man god is
irreversible na. So dili na siya tong ginaingon nato ni Sir Rick kaganina no nga regenerous ang atong atay, pero once nga moabot na gani siya sa sukdulan, pinawara brag hangganan no. So ana no, mawad-an na siya gana. So ana no, so undang na siya o mukubol na siya. So mahimo na to mo nang ginatawag nato na liver cirrhosis. And then pwede siyang mahulog dito sa tinatawag na liver cancer no, nga moingon na gito nga wala na gid na siya padkuanan padulungan o mahulog na gid na ang atong gina-expect din na sa usa ka client o sa patient mo nga nagasinati nini is atong natawag na kamatayon na gid ang iya sunod niya na. So kana no, ubay-ubay ka mga pamaagi aron atong mapugnan kining uban pang mga balatian sa atong atay. Inumduman gid nato no, kaning atay nato is very important no. Di man siya same ka vital sa ato ang brains, tong heart ug sa atong kidneys, apan ang ato ang atay is very important organ no sa atong lawas tungod kay most sa mga metabolic na mga processes na hitabo din sa ato ang atay. So kining mga naay diabetes, kining mga high blood pressure, kana no atay na puros ang naay kalambigitan ng atay din na perminti. So kanang mga naay mga lifestyle diseases atay gid na kasagaran. So mostly ang atong mga doktor nang ginatawag na to na mga espesyalista sa mga doktor din na lang gid sa atay o sa atong gastro. So mo nang sa tanan natong mga tikpamino no, so nahanglan gid nga inumduman nila kini. Okay. Unsa may maayo nga tumaron kung ugaling ang usa ka tawo gustong mag-amping sa iyang atay kay let's face it mga igalag-igsoon. Ang sama sa kong ikaingon kaning pag-inom sa mga alkoholikong ilimnon dili man gyud kini siya malikayan, gumikan kay usahay na mga mga okasyon and then dili man gyud pud nato matuyo no. Ang uban gyud pud makainom and gusto nato nga matagaan sila higayon nga maampingan nila kanang ilang mga atay. Unsa nga mga produkto Sir John sa said marketing ang mamahimo nilang tumaron or baka gamiton? Okay. Kining atong ginatawag na said Panyawan plus mangosteen no. Very important yan kay tungod kay once nga nagahubag na gani ang atong atay, matabangan ni tungod sa antioxidant ni mga property no. Na matabangan niini nga mapababa ang mga toxins sa atong lawas, ang mga free radicals nga hinungdan din na sa pagkubol no sa ato ang atay. So plus ni ana no tungod sa antioxidants ug ganing mga phytonutrients na na din ha sa matag kapsula no sa said marketing katong said Panyawan plus mangosteen, nindot kaayo na no nga matabangan niya na mag-heal ang atong atay no gikan sa mga damages. Tama to niyo no nga usahay na mga sitwasyon no nga kita makapugong no na ay mga sitwasyon nga saan kita mangita ta ana no ana nga sitwasyon. So para malikayan ta or madepensahan ta sa mga damages sa atong atay no, indot i-maintain nato ning produkto sa said market. Okay. Mamahimo pod nga magkombinasyon mga igalag igsoon sa mga produktong herbal sa said marketing. Aduna pod kitay duha pa ka mga klase nga mga kapsula. Ang ato ang said Panyawan na garlic capsule nga dunay gahom sa garlic nga napamatud-an usab kini nga motabang alang sa pagpahimsog sa tanan natong organs sa atong mga lawas. Gumikan kay kining atong ahos aduna kining allicin nga napamatud-an nga maayo kaayo nga antibacterial mo nang kung ang atong organ mga kaigsunan medyo gi-challenge or naay mga problema, matabangan na gyapon sa ato ang said Panyawan garlic. Napuntay said Kogon nga klase nga kapsula higalag igsoon nga napapatudan usab kini nga usa ka matang sa maayo nga klase nga kapsula. Gumikan kay ang Kogon grass na pamatud-an kini nga maayo kay nga mohinlo sa mga organs nato sa itong mga lawas. Tangtangan kini niya sa mga toxins o baka mga higalag igsoon sa mga free radicals nga naa niya nga makaingon ta nga hinungdan nganong usa nato ka organ adunay balatian. Bueno Sir John, wala na mo kung igong oras ug panahon. Tagaanti ka sa kaigayonan sa pagpanamilit sa itong mga kaigsoonang naglantaw karon sa ato ang knowledge power dinilang sa Hugyawan sa Panyawan. Sir John? Salamat kay Sir Rick no, og sa tanan natong mga paminaw din na unta no nga aduna sila ubay na pud ang ilang mga napun-an karong adlaw.
Okay. Sa ito mga kaigsunan dati man na kanunay kanang imong lawas, ilabi na kanang imong atay, gumikan kay kana adunay daghan og dako nga mga trabaho sa atong mga kalawasan. Mao kini ang naga-filter sa atong mga ginapangkaon, ginakuha niini ang mga nutrients and of course, ginapagawas niini ang mga hugaw sa atong mga lawas. Kini nga atong atay mga higalag igsuon sa kanika importante nga organ nga angayan atong tagaag pagtagad gamit ang mga produktong herbal sa SED Marketing. Ang tulo ka mga kapsula nga makatabang alang sa pag-amping sa atong mga atay mao kini nga atong SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, and of course kani atong SED Kogon Herbal Capsule. Mga produktong herbal kana nga ginama sa SED Marketing. Mubalik pa kita din nilang of course sa ato ang hugyawan sa SED Panyawan. Ayaw muglakaw gumikan kayo na pamidaghang ikatanyag kaninyo. Din nilang of course sa tulumanong hatod kanato sa SED Marketing. Maukadto ang atong segment karon sa Hugyawan sa Panyawan, ang Knowledge Power uban si Sir John. Hinautun ta nga aduna sad kamoy nakatulan alang sa mas maayong panglawas at ang ilang gihapon kini sa sunod nga higayon dinhi lang sa Hugyawan sa Panyawan. Mao kini ang Knowledge Power uban ang atong health expert nga si Sir John. Unsa ang panyawan? Ang panyawan plant na ilhan isip usa sa pinakamaayong herbal kini gumikan kay nagaangkon kini og mga maayong mga phytochemical compounds nga gihimo sa maong tanom. Ang mga phytochemical compounds mao ang bioactive nutrients nga atong makuha sa mga prutas, gulay, mga grains ug sa mga herbal plants. Ang panyawan nga tanom na ilhan kini isip makabuhay herb sa mga Tagalog, heavenly elixir or wormwood sa pinulungang Ingles ug manunggal sa mga Ilonggo. Aduna kini scientific name nga Tinospora rumfi burl. Usa kini ka herbal nga sagad nga makita sa mga kabukiran sa mga tropikal nga mga nasud sama sa Pilipinas ug bisan pa sa mga nasud sama sa India, Myanmar ug Sri Lanka. Aduna kini bitter principle nga columbine, traces of alkaloids and glucoside. Ang panyawan nga tanom na pamatud-an nga makatabang alang sa pagpakubos sa hilanat, makapahiuli sa mga samad, sulod man o gawas sa atong lawas. Makatabang usab ang panyawan sa pagpahiuli sa maayong pisikal ug mental nga pamati sa tao. Makatabang usab kini sa pagpataas sa ato ang red blood cells ug sa mga platelets. Hinungdan nga maayo kini alang sa mga taong naigo sa dengue ug usab sa malaria. Parasiticide usab kini, meaning maayo kini sa pagpatay sa mga parasites nga anaa sa atong lawas sama sa mga bitok o baka kuto. Ang panyawan nga herbal na pamatudan usab nga cardiotonic o makahatag og maayong function sa atong heart. Maka-improve kini sa pitik sa atong kasing-kasing. Apil pa ang pagpakusog sa walls o dingding sa atong mga kasing-kasing. Taas usab kini og antioxidant level, makatabang aron sa pagpakusog sa atong immune system ug ang total overall function sa tanang organs nato sa atong lawas. Ang panyawan nga tanom mao man ang main ingredient sa tanang mga kapsula nga ginama sa SED Marketing. Inubanan sa mga gikombinasyon nga mga sangkap na pamatud-an sa SED Marketing nga ang kombinasyon nga ilang gi-formulate nakapamatuod jud sa kaayuhan sa kalawasan. Ania ang mga kapsula sa SED Marketing. SED Panyawan Plus, ang kapsula nga adunay gahom sa mangosteen, luyang dilaw ug usab sa panyawan. Ang SED Panyawan Garlic Capsule, ang kapsula nga adunay ahos, banaba ug panyawan. Ang SED Kogon Herbal Capsule, ang kapsula nga adunay gahom sa kogon grass, banaba ug usab sa panyawan kun makabuhay. Ang pagtumar kanunay sa mga kapsula sa SED Marketing dili lamang makatabang sa mas maayong panglawas, kundi makatabang usab kini sa paghatag og depensa sa atong kalawasan. Kaigsunan yung nasaksihan karon na ato ang segment sa atong hugyawan sa SED Panyawan, ang giatangan sa tanan, ang ato ang knowledge power. Nagbubo na sad kami og kaybalo kanimo aron ikaw malikay sa mga balatian o baka makaangkon ka og hinanaling pagtabang sa imong lawas. Nga kanang imong lawas mga higalang igsoon makaangkon ka nag hinanaling pagtabang no pag-ayo, paghatag og total healing. Di man kanunay mga higalang igsoon ang tuyog tumong namo sa SED Marketing dili kining ginatawag natong temporary relief. Kana bitong inigtumar nimo wala imuhang balatian nya pagkatodon mo balik na sad. Kabantay mo nang magsakit ang atong ngipon, no? Inigtumar na to sa tuang ubang mga klase sa mga mapalit na to sa butika o baka sa mga tindahan nga mga tambal. Pagkataw na wala ng sakit sa imong ngipon, okay na sad pero ma-feel gyapon nimo nga painful pagyapon siya. And then later on paghupas atong gibati
diha na po dahil mo balik ang tuang pagpanakit sa atong ipon. Sa tuwa sa said marketing mga higalag igsuon, diretso-diretso nga pagkawala sa imong pagpanakit sa ngipon ang imong matagamtam kung kanunayon nimo kini pag-inom. Ang uban man gud moingon sila nga wala man minabati nga kanang kaayuhan. Tungod kay dili nimo is straight og inom ang atong produkto. Momento na itong ginaingon mga higalag igsuon, dili man kini siya siling ang muhalang dayon ang atoa foundation gyud sa total healing ang atoa. Mga kanang kung gusto nimo nga maalim kasi mong mga balatian, i-concentrate gyud kana siya pag-inom. Kanunaya gyud na. Kung moingon tag 3 times every day imo imnon ang imuhang kapsula para mas hinanaling kaayuhan, mas maayo kayo. Pila na ka mga igsoon na to, minilyon na ka mga igsoon na to ang nakapamatuod sa kayuhan, gumikan kay ni seryoso sila sa pag-inom sa mga produkto na to, ay nakapamatuod sila sulod lamang sa less than 3 months nga natabangan sila mga problema sa panglawas. Aduna ko igsoon nga sud-sudsad nga aduna siya butoy sa iyahang kamot, aduna siya cyst, no, nga gingan siya sa doktor mamayo pa nga imo nang ipatangtang kay para dili na ka maglisod. Ikaduha, dili pod awkward lang taon kanang imong kamot nga na siya butoy. So yang gibuhat mga higalag igsoon, nagtumar siya every day, no, every day, 3 times every day. Buntag udto o gabi 30 minutos sa dili pa siya mukaon siyang meal. Wala pa'y 3 ka bulan mga higalag igsoon, tingala siya na walang hinahinay ang katong iyahang burot sa iyahang kamot. Nahilis ang bugon nga hatod sa cyst sa iyahang kamot tungod lamang sa pagtumar sa said marketing nga mga produkto. Kini nga ang mga produkto mga higalag igsoon na pamatudan kini siya nga 100% gayud nga makatabang sa atong mga kalawasan. Ang atong mga produkto mga higalag igsoon dili pagkalimtan. Ang atuang said Panyawan Plus nga dunay gahom sa mangosteen ug usab sa luyang dilaw. Ang atuang said Panyawan Garlic Capsule nga dunay gahom sa ginatawag nato nga ahos o usab sa banaba. Ang atuang said Kogon Herbal Capsule ang naginusarang klase sa kapsula mga higalag igsoon sa atong mga butika nga dunay gahom sa Kogon Grass. Ang Kogon Grass nga napamatud-an mga higalag igsoon nga dunay pagtabang alang sa pagtangtang sa mga balatian, ilabi na kun kini urinary tract infection, adunay problema sa dysmenorrhea, adunay problema sa pagkalibang, adunay problema sa iyahang for example adunay mga pagpanakit sa tiyan. Makatabang og dako kini atong said Kogon Herbal Capsule. Dili pod pagkalimtan mga higalag igsoon ang atong milagrosong klase sa haplas nga makatabang sa bisan unsang matang sa mga problema sa kalawasan, ang atuang said liniment oil. Katong mga kaniadto mga kaigsoon na nato nagagamit sa atuang said Panyawan liniment, ang pangitaon mga higalag igsoon said liniment na lamang gi-reformulate, no, mas gipalindot, mas gi-improve kumikan kay gusto no nga namo nga mas makatabang kanimo, mas hinanaling kaayuhan ang imong matagamtam. O ayan mga higalaan atong mga kaigsunan diha nga aduna pay mga ginapanghambin nga mga balatian. Mao kini ang mga produktong herbal sa said marketing. Napamatud ang makatabang gayud kini nga mga klase sa mga produkto gumikan kay kini siya 100% natural gikan mismo kinaiyahan. Bueno mga higalag igsoon, wala naman ko igong oras ug panahon at ang ilang gihapon kini atong tulumanon sa maayo nga panglawas. Atod kini kanato sa maayong kabubuton sa said marketing. Ang tigama og tiga padapon sa mga nagunang mga produktong herbal nga tinuod gayud nga dunay pagtabang sa atong mga kalawasan. Ang atuang mga produkto mga kaigsunan ng said Panyawan Plus, said Panyawan Garlic, said Kogon Herbal Capsule ug usab ang atong said Liniment Oil. Kini si Mr. Panyawan nagaingon kung ikaw pananglitan ni higalag igsoon at doon pa kay problema sa kalawasan, sanding na karon sa atuang said Panyawan. Ginama kini sa said marketing, pagmatuod sa tinuod gayud na magaling. Inyong nalantawan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa said marketing, ang hugyawan sa said Panyawan, kauban si Mr. Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa said marketing, ang tigama og tigapodapod sa mga nagunang mga produktong herbal, ang said Panyawan Capsule Plus, mangosteen and luyang dilaw, said Panyawan Garlic Capsule with garlic and banaba, said Kogon Herbal Capsule, ug ang said Liniment Oil. Apil pa ang mga said Celebrity Soap, ang said Celebrity Beauty Soap, ug ang said Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kining atong tulumanon sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw sa hugyawan sa said Panyawan.